katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kahayag na may mulamdag si mong unahuna. O ini, tawag ako manong nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sulpe sa Tirol, Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon nining tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug ato na Ilin Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tawagan ko ninyo sa pangalan nga Anton. Hingkod ang pangidaron. Itago na lasab ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong maguwang nga nakakita og engkwentro. Aron ninyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Oh, Manoy? Asan konsilyo, Anton? Ha? Asan konsilyo? Usa man imong kutsilyo, Manoy? Bisag usao ni si Juan, hilagtanon dyan siya. Si Juan? Katong kontra nimo? Kamayan akong pagkahimutan dito sa tindahan ni Nang Tudyang. Gibikil dyan ko. Ha? Di unsa man di ka na, Manoy? Nga suko man kay ka. Ha? Mubalik ko dito. Kinilakaw man siya. Gingnan man ko niya nga paabuta ko dre. Nibawa kong nagkuha itong hinagiba ng buwang. Uya, pakansin ko. Magkuha ko kutsilyo dre sa kusina. Noy. Ay na pagbalik dito sa tindahan ni Nang Tudyang. Noy! Manoy, Jigo! Unsa? Ano naman? Atong sundan si Manoy Jigo, man. Kaya ba siya ninog? Mag-abot to sila dito balik sa iyang kontra. Ay, Dito sa tindahan. pastilan. Kung magpuyo lang unta mo bay, di gyud unta mo makakitag kontra. Ngano mag-standby magyud ang tindahan, oy? Kisa ba yung kontra? Daan naman niyang dunay katraso, ma. Katong kuan ba? Atong nanis ko ni sa pagpista sa Pikas Barangay. Suya lang ba? Ay, pagkapait, ganun yung mga anak taglaki nga makakitag away, oy. Malubat-lubatan, tas nervyos. Tana kayo na. Kaya nakuha na ba ito kutsilyos, Manoy? Ginoo May ko. balik ko lakaw. Pasilag kita na sila siyang kontra. Pagdali, ma. Ay, oy. Ay, ayoko nung ko padali-daliaan ton, Bek, kay kutas. Lalako, paguna na lang dito. Kay naghabot na ni akong gininhawa. Ay, sus, kamog yung mga anak mo. Makamatay mo na ako. Ay, kutas, ay, una lang. Oh, si Agaw, Michelle, ma. Si Michelle. Siya kining ikasugat na to. Oy, Michelle! Ngano, ha? Tiya! Oy! Diego! Tiya, magi ka din ng gabay! Oh, ginoo ko! Nagabot ka sila sa kontra. Pagdali, Anton! Ray, daghan na og sambada. Samahanan niyo ko rin mo sa mong dang na sa akong likod. Uog niya padapit sa akong mailok. Ay, kaptos. Mupatay dyan ka na ako, ha? Ining angay ni mo, ha? May daan ka kutsilyo. Ginom ka. Gusto na. Di mo na sila dukuman. Nananoy, kaya pasig badakpan ka. Recorded by X Thunder Gaming.
Daghan og samad ang akong maguwang agi sa sundang sa iyang kontra nga si Juan. Paminaw nako, wa magid untay tuyo ang akong maguwang nga makapasakit kay siya baya ang uwahi nga mipagawa sa iyang kutsilyo. Diha na siya midunggab nga nasada siya. Ug unya, Dong. Ko na unsa naman ka itong nadunggaban ni mo, Jigo. Nga nagbuyod naman tong atong gibiyaan. Mo ti angay niya. Anong dili magyud mo makapugong ang anang inyong kaisog in town? Diin ba in town mo maliwat nga dili man tigpangitag away tong inyong amahan? unsa ato bato na? Basig badakpan si Manoy. Atong taguan si Manoy sa layo ma. Unsa? Magpalayo ta din sa ato. Ug tambalan nato ang mga sama di Manoy. Inayos, masakit. Ayaw pagreklamo diha. Kay imo ning tinuyoan. Rere, Ato nagatawag ospital Noy. hindi ko pa-admit kay madakpan niya ko. Yan saon man ni nato karon. Magtago-tago na kaini, Jigo. Ay, pastilan. Kanindot unta puhian sa atong bahay nga malinawon. Nganong tuyuan manggid ninyo ang kagubot, oy. Ay, anhilang una ka sa ilang tiyo nimo ha. Kay magsusi pa mi kung naunsa na tong imong nadunggaban. Naglisod ko na si Juan tiya, uy. Unsa? Kinuo ko. Tungod tingali kay taas-taas tong kutsilyo nga gidunggam ni Manoy kang Juan ma. Pastilan. Pastilan kung simbak ko mamatay si Juan. Makriminal na ang imong maguwangan to. Unsa ma? Kinsa ron? Oy, kapikaw man di ay ni. Og may kauban kang mga pulis. Asa man si Diego Siling? I-surrender lang ang imong anak sa kapulisan, Siling. Pero sa ulo kasama siya. Ma, Ginoo ko. Unsa man taon ni gisudlan sa akong anak kap. Ipatubang lang ni niyang kasuha, Siling. Ano dili mo samot ka na kong iyang sa kung magtago-tago ka siya. Asam na siya karon. Ha? Siling? wa na maabti sa mga pulis ang akong maguwang sa bahay sa akong tiyo. Milakaw sa ay ni nga wa na mi mahibaw kung kinsa ang iyang gidangpan karon. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Nakadungka bang ako maguwang? Pero siya masay una nga gisamaran sa iyang kontra, sa iyang likod. O og dapit sa iyang ilok. Di ba gud matawag nga self-defense? Ikadong pangutana. Naglisod karon ang nadunggaban ni Manoy. Kay medyo lawm-lawm ang samad sa iyang tiyan. Kami ba ang makabayad sa gastuhan sa ospital? Ikatulong pangutana. Kung pananglit simba ko, mamatay ang nadunggaban sa akong maguwang. Mapriso ba gid siya? Kriminal na ba ang akong maguwang? Bisan self-defense lang ang iyang gibuhat? Nagtago-tago ba siya karon? Mas mosamot ba ang iyang sa? Ikaupat o katapusan. Kung pananglit magkinasuhay. Unya kay pobre ra man in taon mi. Asa may mimuduol aron makapangayo og tabang, ilabi na para sa abogado namo. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Anton. Mayong adlaw mga sukid ti Kaminaw sa nga ni Attorney Elaine Batahan og Dr. Rene Obra, ako una si Radyoman Attorney Buen Alguno, ang makiguban kaninyo sa tuang tulumanon. Kini ang akong suliran. Ang sender nato karon mao si Anton alias Laninia ug wa sab siya nitug-an kun asa siya napita ron nagpuyo. Si Anton dunay maguwang nga si Jigo. Isog ra baning iyang maguwang og nakapag og ginunggabay. Natigbasan si Jigo og nibaw sab og nagrabihang yung kontra. Mao ni ang mga pangutana karon ni Anton. Unang pangutana, nagkadunggab ang ako maguwang pero siya man ang unang nasamdan. Naigo ang iyahang likod o og ang dapit sa ilok. Di ba gud to matawag og self-defense? Sa di pa nako tubagon ang imong pangutana, Anton, atong i-discuss jutay ang balaod. Under Article 11 sa Revised Penal Code, justifying circumstances. Unsa kini? Nakahimo ka og krimen, apan gi-justify sa balaod tungod kay gikinahanglan nga imong
himuon. Og kabahin niini mao ang gitawag og self-defense. Apan dunay mga elemento aron musud ang self-defense. Una, unlawful aggression. Ikaduha, reasonable necessity. Ikatulo, lack of sufficient provocation. Atong isimplify ang balaod. Unlawful aggression. Pagpangatake nga supak sa balaod. Reasonable necessity. Makatarunganon o gikinahanglan nga pamaagi. Lack of sufficient provocation. Wa manghagit ang nidepensa sa kaugalingon. Atong i-apply ha ang balaod sa problema nga imong gipada dinhi Anton. Unlawful aggression. Dunay unlawful aggression. But ang imong maguwang ug ang iyahang kontra parehas nga mga unlawful aggressor. Gani si Jigo, mo pa isog kayo nga nagdaag kutsilyo kay mag-abot sila sa iyahang kontra. Reasonable necessity. Sa dihang giatake si Jigo sa iyang kontra ug sundang, makatarunganon pakadto sa dihang nigamit siya kutsilyo ug iyang nadunggaban. Apan sa dihang hingpit nang naparalisar ang kontra ug wa na ikasukol. Apan iya pagyapong gidunggab, di nato reasonable necessity. Wa na kinahanglan wa na man ay umoy, wa na man ay kasukol. Ano yung pamamantong gidunggab? Ikatulo, lack of sufficient provocation. Apil man pong nanghagit si Digo, no? Now, wa mo sod ang mga elemento sa self-defense. Ergo, dili self-defense ang nahitabo. Anton, tinuyuan gyud to sa imuhang maguwang nga mautoy nahitabo. Nasamdan ang iyong maguwang, tungod kay ang iyong maguwang apil man pos ng hagit. Nasamdan ang iyong maguwang kay nagsabot sila sa iyang kontra nga magduelo. Ikaduhang pangutana. Naglisod karon ang nadunggaban ni Manoy. Kay medyo lamlam yun ang samad. Unya, naigura bagyong tiyan. Kami ba ang makabayad sa gastuhan sa ospital? Ang tubag depende. Dili pa kamo maobligar og gastos ospital. Kay wa pa man makonbikto ang imong maguwang. Apan kun makonbikto, apil sa bayran ang danyos nga nagastos ospital. Dingon ang balaod under Article 100 sa Revised Penal Code, makahimo ka gani og krimen, doon na pod kay obligasyon nga mobayad og danyos. Sa pagkakaroon, depende na ninyo, Anton, og unan ba ninyo og bayad ang ospital? Kamu rin mag-igo, anak. Ha? Pero wa mo'y obligasyon pa sa pagkakaroon nga magbayad og pila may na gasto ngadto sa ospital. Tulo ni mong pangutana, kung pananglit simba ko mamatay ang nadunggaban sa ako maguwang, mapriso ba gyud siya? Kriminal na ba ang ako maguwang bisan self-defense tong iyang gihimo? Nagtago-tago baya siya ron? Mas mosamot ba iyang sa? Okay. Atong tanawon, atong lilion ang uban nga mga provisions sa ato ang Revised Penal Code. Kay sinabutan man to sa iyong maguwang o sa iyang kontra nga magduelo sila. Ang kaso nga ma-apply, duel. Duelo ba? Magduelo. Duel. Under Article 260 sa Revised Penal Code. Kung mamatay ang gikaduelo, ang penalty, priso, 12 katuig, ngadto sa 20 katuig. Kung dili mamatay, magdepende o unsa ka grabe ang injuries sa gikaduelo. Matod nimo, seryoso ang mga samad sa kontra, atong i-apply ang Revised Penal Code Article 263, serious physical injuries. Ang penalty ani, priso 6 ka buwan ngadto sa 12 ka tuig. Now, kining kasuha, Anton, pwede kining mapiyansahan. Pwedeng mapiyansahan. Papiyansahan tong imong maguwang. Pasurindira. Kay kapoy kay magtago-tago. Imong pangutana, kriminal na ba ako maguwang? Di pa na kriminal imong maguwang. Kay unless makondikto siya sa korte, usa pa siya tawgon og kriminal. Ang atoa mismo nga 1987 Constitution nag-ingon. Doon na tayo gitawag og presumption of innocence. Wa pa gani ka mahukmi nga sadaan, inosente pa ka. Di pa ka kriminal. Bisan pag tinuod nga nakahimo og krimen ng imong maguwang, kinahanglan pag itaral siya sa korte. Og pamatud-an pa, pinagis mga ebidensya nga siya nakasa unya ra siya ingnong kriminal kon makonbikto na. Nagtago-tago siya ron. Mosamot ba ang iyang sa? Di man. Ha? Di man tinuod nga og magtago-tago ka mosamot ang imong sa? Malangay lang ang pag-prosecute sa kaso. Dili pa kaistog dayon ang kaso.
kay wa pa may jurisdiction ang korte og dili pa mapaubos og arraignment ang akusado. Unsa man ang arraignment? Mao na ang una ba nga mahitabo ngadto sa korte kana bitaw ang inyuhang madungog sa drama sa radyo o makita nyo sa telenobela nga pahunaton ba ang akusado sad-an ba o dili? Ikaw talpulano gisumbong ka diri sa lahorong hukmanan sa kaso pagpatay. Sad-an ka o dili sad-an? Mao nay gitawag og arraignment. Dili pa gani mapaubos og arraignment ang akusado. Dili pa ginakaisdug ang pagtaral mas kaso. So mao nay epekto ana malangay ang pag-prosecute sa kaso. However, wa magpasabot nga mapun-an ang iyang sa, mao na iyang sa malangay lang ang taral ngadto sa hukmanan. Pangutana po nimo katapusan. Asa mami duol, pobre ra ba mi? Og wa gid mo ika-afford pag-hire og private nga abogado? Pwede ka mong mo-avail sa serbisyo sa abogado sa gobyerno, sa Public Attorney's Office. Kinahanglan mo qualify ka mo as indigent litigant. Basic man ang requirement nga pangayoon sa PAO, ang Certificate of Indigency. Kinahanglan, mamatud-an ba nga kamo, walay igo nga income, walay daghan nga mga properties, o kinahanglan yun mong serbisyuhan og libreng abogado. Ang PAO, maoy mo laban sa imong maguwang. Kay dili man na mahimo nga ang akusado bisan unsa ka pobre way abogado. Do na ginay abogado. Sa gikaingon na og di mo ka afford og private nga abogado, ang abogado sa gobyerno ang mulaban sa imong maguwang. Recap, gamay lang. Kining nahitabo no, dili ni self-defense Anton. Tinuyuan yun tos imuhang maguwang. Pero ayaw kayo kabalaka. Pasurindira tong iyong maguwang. Ang kaso nga ipasaka, duel. Duelo. Pagduelo ba? Under Article 260 sa Revised Penal Code. Og timan nga di lang ang imong maguwang mo ipasakan og kaso. Ang pulis mo file og kaso sa imong maguwang, duel pod nga kaso ang i-file nga kaso sa iyang kontra. Silang duha ang pasakag kaso. Silang duha man mo nagduelo. Ha? May chance dahil ning kasuha Anton nga magkasinabot ra mo, no? So pasurindira kay tinuyuan man is duha nga magduelo sila. Kiningon ani nga sitwasyon may chance yun ni nga doon na settlement kay ang imong maguwang og ang iyang kontra mao may sad-an ani. Ha? Pulo sila mga unlawful aggressors. Ay patago-tago imong maguwang pangitaan yung piyansa. Araw doon temporaryong kagawasan og di mo maka-afford og cash pwedeng iagin yung surety. Dako-dako mo kuha no ma-reduce ang inyong bond o piyansa kung iagin ninyo og surety. Hinoon di na lang mauli ninyo ang inyong gibayad pero i-cash ba ninyo pwede sab og naamoy kwarta mauli pa na ninyo inyong gibayad ngadto sa korte nga maoy piyansa sa imong maguwang kon i-cash og surety dili na. So kana lang na Anton no, salamat kayo sa pagpatalinghog mga sukit kuminaw sa ato ang tulumanon, kini ang akong suliran. Sanga ni Atty. Elaine Bathan o Dr. Rene Obra, ako si Atty. Buen Alguno. Nagpasalamat sa inyong pagkaminaw, himiyaw na Ginoo. Mayong adlaw, Pilipinas!